Naginilagay man dahil sila basabas. Hala. Hala. Naghanag hinug. Uy. Paliti. Magmuha po ta. Uy, naghanag. Naman. Uy. Ibalik din nunsod. Ay, balik dyan ang soda. Ibalik dyan Gabriel. Uy. Guys, padong na may ibabaw. Hangat. Pasan si Jaskuan ay tagkan. Mo nagkatong nabiling hapon niya tagkan. Tungo na mo mahatid. Nagdapag ko daris bara. Mang tubig. Og bag na mo. Damig baon para sa pamahaw. Kay turo may mamahaw dito sa ibabaw. Uy. Pasan taas. Kuan guys. Damig bara kari kay manjuri kay lapad ag tumoy. Dali ra makakwas buho ba. Tanam si babaw guys. Naipang sa box papagabril marang. Tama. Tatos kwanta. Daw tato. Guys, mamahaw sa miuna. Kay kung may mga pamahaw. Dara may darig luto. Ng bawon. Para pamahaw. Mau guys. Yung masuk dia. Bulog na. Napod. Tamban. Mau ta. Mau sa may una. Naman doon ang matay-power ni Kwan ba? Bang hatod sa tagkan. Kasi pabagabril man mo itig ko tanam. Ako mo itig hatod sa isang tagkan. Patig buho ito tagsahod. Uli. Ikaw mo magbuho. Hindi ako na magbuho. Ako mo itig tanam. Dahil magtanam. Tanam kasi na tabunan magluta. Agbang nga ka na magbuho. Ay bagat agbara. Ha? Mas mo ni kada umiyabas kay umili to biyapas. Basin. May yung gayag dari wa naman po'y bunga. Na siguro mga hida ni mamaya bas guys. Guys, na yung magsigug pang papagabril nga kuan, butterfly. Medyo balik-balik ni dyan awa. Hug pa din dyan, dyan tuhod dapit na. Abog ako pa. No. Awa. Dari balik-balik ni mo. Dari pa na, hug pa na. Bukan pagilaman ha. Ha? Bukan ang gilam. Masing na-attract na sa imong ipok. Hilo. Kaya nga duro sa butterfly na. May igo na bitan eh. May igo na mi. Ano ba? Huwag pa dyan sa mo. Napay mo likod. Re, kamot. Hup. Balik-balik dyan sa Jas. Kung papagabril ah. Tanam na may globe guys. Tanas papagabril muho na. Si Jai mamuho ako mo itig tanam. Pangan na mo ron dali ira. Pangbuhi daan pa kaya ako magkuan tanam. Dali ira na yung tanam. Mo na ni agi ka ni kapitan nga tagkan. Yes. Hinatang ni kapitan. Ha? Okay. Tanam guys. Di si Jaka ajo yung as in nga lab i kuan. Laum kaya rong dali sa mo lingkod. Diba? Ugma lingkudan eh. Ha? Ugma bulingkudan na. Lingkod ang gali ron. Kabaw din na mo kuan. Adi na tanda gud grabe pud lugwadan na ni kabaw nga kay baw silang nanay tanam. Yes no. Grabe kasi kaway puang nga ilang nga lugwadan. Kay baw silang nanay tanam gi. Ang tisok. Kabayad sila sa lube. Kaili sila. Sila pa di mo tanam. Yes no. Sipod. Napatamin na daan. Ha? Napatamin na namunga na daan. Tanaw na pa. Bakong mananap. Ito. Oh, dito ganda rin. Ah. Yes. Kuha kong tagkan. Ano naman eh, dugang na magpananam. Tapos dato ka itong mga kinoan gapon. O pa din. Ano. Doon nakapuno ang mga nakuan guys. Tanam to. Ha? Tulo na? O, tulo na di eh. Tulo nakapuno sa duha. Dato pa dato. Tulo. Kapag na kuha ka na mo isa tagkan
Lami tagtag sa patagbara pa. Mazun tagtag sa paday tagbara. Tagtag sa mi guys, dali mahuman. Hanggang siya mananom og saging ako mananom sa lubi. Okay, so magdako dato guys og duha ka tagkan. Duha ko nang buok dato itanong. Bati kay arong na maando pohon. Yes no. Anso ka. Ta, ya. Shooter. Koro man mo tig hakata guys. Tig hatid sa tagkan. Undang pabik hang na andari karon di lugwad sa tabaw. Naan ba? Pango ani masagbot. Lugar jara kay Ha? katanam sila namo nga daan na lugar ni. Magkatanom og So namo nga daan. na bit-bit kita mo puno as lubi dari ginso nga kuanon re lugwad sa dalawang lugwad din taon kay dira balalim nas anay daring tagkan nansa lugwadan ra Ginoo Lugar ko din jo. Kabuang mo pangitag dubig namo nga na. namo nga daan asa nang pwedeng isa Umigay patanam ninyo. o siguro po doy kaya ba naman silang naitanang so di nagazid lugwadan guys no grabe nagazid pud bati dong kaya rong atay lubi dong kaya makatkat o magkuanta maglamaw ano kalamaw na tada guys pohon kung napa ni YouTube makitaan pa ni Ninzo na pila ka tuig god bawal magkag napabaka ni YouTube no kaya Facebook pila nagay katuig ang Facebook ang Facebook pila nagay katuig ni guys ano napamampod napa ni YouTube guys Beri ko na YouTube Facebook. ha una agkuan uy una man siguro una man yung Facebook siguro o sa YouTube yan na matik tanong na guys saan pa dapat din kumakuha na po ko dare lumbay nga na ha 20. siya bong dang inti grabe tigka na akong batig nga na akong pwede hatid tigka ni mo do ka buok tanong na aron na mo nga do ka buok kay tanong yan na walo na ka punuan sa lubi walo na ka tagka na tanom na guys iganid man siya guys kung magtanom og lubi iganid di nga na lumbay ba arong siya sa linggubutan awon katuha gazag bazabat ang person bazud kabuok dara pa tagsa pa pahak lang mag-usa kaana siguro mas mananap humog nga pag gadag bayabas tagkan guys Bati. na naman to pa walo na naman to kabuk na bilhin Ah, human. ha? Human. Okay. Ano man rin kita? Kuwang nga kadog mong tagkan guys. Nakagkuwang. Naghay kuwang. Kasi ni tagkanan diha. Palitan ni. To hinog to. Ha? Hinog. Kaya ba? Bro ka. Yan, may abas ata guys. Walo na naman ito nabilin. Manta guys. Maljabas. Dugada pag dag-amo. Ato sa adlaw oy. Manta. Walang doon nung dari guys. Nga na may lubis tungod na. Nga sari guys. Hangin. Woo.
Kita lagi dagat dito pa. Ito ah. Kita dagat dito guys. Oh. Kandihay na diha. Kandihay na pa no. Kugteng. Kugteng. Ah, kugteng dahil ito guys. At bang to ah. Kita ka jug dagat. Di mo makita ninyo. Kada likod na guys na. Sabi to na nabuntod. Kana. Dala kana. Dagat na sa diha. Dagat sa kugteng. Shout out sa talang taga kugteng. Bati dong, kay dito si babaw dong. Kaso gamay na mag-amang laja, aw ka ng tugkan. Ay laman, at least natam na nag una-una. Yes no. Sawa gajud. Ako tig. Dong. Wala gi kabasa agkuon. Kaya na ay wano, hinar so uwan na ni. Dami ko gano'n. Ang bawa. Dugay mo lingkod og laman. Karon nila may nabilin, 8 ka buok. 8 na laman ni pader. Duha. Tolo. Pito. Manday pa. Pito. Pito na naman dari kabuok na bilin. 23 raday ni. 23 raday na yung mga nakuan ron guys. Tanam ron. Dugangan pa doon sa. Pa dito. Kuhaan na ito natin. 23 day ron. Sabi mo kog 8 na bilin. Pito naman naman dari. 23 ka puno. Dasa ko tutugtagkan guys. Do ka buok. May bilin na yung 4. Kaya rin ako nupod ni. Ang banza. Pa. Sus. Nay. Yan naman. Nabubudan ng ubit. Ayun po hansan guys. Uy. Shut the ball. Shut the ball na guys. Karang isa. Last na laman rin duha. Last na lang tanam ni Papa Gabriel na guys. So magkuha namin ito sa bus ron. Ito pa may napuwakan na maghapon. Ito mga laja na bitaon. Mga tagka na sidya. Motog mapuwak sa una guys. Grabe ng dugadja. Wa makit iba. So nanarek naman sidya. Ito yung mga kuhaan ron. Malagi kag saging. Nagdadto na. Ito na tumba. Nagdatumba. Magilukat. Andar na i-transfer ni Jam. Makuha na mis mga ladja. Mga ladja. Makuha na mis mga tagkan guys. Ito sa bus. Wala tagkan. Harap na. Yeah. Yes. Datag sako. Kaya ron natin masudlas mga tagkan. Kuha na maputo ka buok. Siguro pa. No. Unom na naman ito kakuan guys. Tagkan. Meron ito ubos. Tunong. Yan na guys. Mga saha Pag-Gabriel. Kanina. Muna may tanom na ito sa babaw. Saging. Kapitan na magtagkan. Huwa sa mindaan usaha. Para tanom. Yan na mga kuan guys. Saha. Dengan saging na ni. Dami ng saha. Kari pa isa. Pwede na. Ano na. Okay. Guys, mga haog saha saging. Kemarin pernah saya padaghanan na po sa babaw. Mamutang ta guys.
sus, laki ka dyan yapon pa. Ang anak ko. Sirit magmaroy. Kaya naman sa butang guys. Mia, oy. Mantap guys. Ano mo ka tagkan, lubi. Yan na. Batidong. Apa rin tagkan. Paway sa may karizat guys, grabing hangata. Nagagilong na ni. Batidong. Yan agad ni guys, sa babaw. May mga sasaging. Nira na rin. Balik ka na naman dyan. Magtiwas may tanam. Karida. Karang mga tagkan o gatong sasaging. Ang balik may dani dyan guys. Magtanong may saging. Tagkan. Unang ramputo ka tagkan noon. Kung may lain. Okay. Kung mas ubus. Dia. Dia mau pudari. Apa tu? Naginilagay man dahil sila basabas. Hala. Hala. Nagana kinug. Uy. Paliti. Yung mga puta. Uy, nagana. Kailangan. Uy. Balik din nun, pagpigil mo. Ay, balik dyan sun. Ibalik dyan Gabriel. Uy, klaro. Nagana. Uy, nasilam. Nasilam ay no. Hala. Along to, gitong mga along. Ano sa badlaw, ano ka pa sa badlaw niya hinong ito. Pa, kaya dyan. Kaya pa gan. Ano balikon? Ada. Di uy, dapat hinog. Dagan nagbunga uy. Dapat. Oh. Ya Yan na guys. libre. Papel. Ginamos luag papel. Tatanan. Dato, wak ka niya dato, nahidaghan dato. Kaya ako kuha. Oh. Wa soy. Lord, adlaw na balik na napanay dagan yun. Bitik na ko. Dagan mi kuha bayabas, tembaw tubuw. Ang tubuwon gid budan ni. Ako na kaya man hinuka dyan eh. Tingnan. Ito. Bikas. Gabriel, may nakakita na ni gani guys. Grabe ka dyan yung abtikag mata ni. Naalagi eh. Dari na. Andiyan nakakadyo. Tanawa oh. Piki na. Dani para biji kurang kita. Latino. Kuha na. Ang nagkaag ko sa nay. Kakadyo oh. Dani ba ko nakita sa adlaw daw wala biji ko kita. Na, grabe nakakadyo. Dari na ko ba. Ang guwa nga na. Pwede na nakuhaan eh. Wala kay video Na. na. Why? Kautan. Nagajig mo palit din kami. Salamat. Kaya uy. Kita ano. Harag abtikag mata sa Gabriel. Harap tikag mata. Og chicks pa ko pin. Impas. Kuyaw lagi. Bagan George. Ano ka? Merong bunga na dana abos. Kadyo. Ra o pato. Diyan namin si Babaw guys. Namalik namin sa Papa Gabriel. Magtanom na midaris. Kama nang ipagtanom ring mga saging. Sa saging. Diyan nagdami daring lisos kubasa. Kaya mang ipang pegas dari. Mado na kaluwi as Ginoo manurok ni. Oh, maka katay na ni kuan. Pantanay kubasa po. Ana harang itap pada saging paagkuan. Kanang na ay kubasa. No. Sabi tayo jud guys na si kuan da ka mananam to adhe ning agi dadto. Nang ipasaan pod sila glubi. Tubod sila nanam pod sila dadto. May agianan diha. Hinay hani bram pumbahan sa kada ng bara. Manang anak ka pa daw, dari ka pa daw. Pa kanin dako. Okay. Ang kader, your saging. Wop, isi. Di na makaabot yung mga assistant pa, di ba? Na, ibutang po na agkuan, basa. Hindi mo ba? Bati dong, saging na po dong.
Na guys, tanom tag saging. Ang kaning hang kubasa, hani itapa dadto. Tapos punuan ba? Pwede ra pa no? Ano itapa diha kay aron kuan. Ilihan ilig panerek. Duka buok. Duka kubasa. Di ka dulaw mun. Kunin pa. Aso ka dulaw ma kay kuan. Ana ra. Sakto na to. Ang kubasa na duka buok. Ato si babaw guys ang naag mga kuan. Ang mga pinutdan nga mga kahoy nga pil-ipil. Toy nang raha to si babaw. Nagiraha. Yan ikaduhang puno nga saging. Ikaduhan na siya guys. Giganit isang papagabril pagkutan ng ma. Isa to dadto. Tanapod. Ano pa ga? Ito ka buok, tulo. Duara? Lago. Distansya. Ha? Ano ha? Tuluhon? Asa ka napit? Ako to. Ito na. Tanam sa papagabril ko guys. Lubi. Kung matanam na to tanan guys. Apil tong katong na kanto. 42 ka puno. 42 ka punuan sa lubi. Bitay. Nalagay patuto sa probinsya guys. Kanang ingan nilag bitay. Parang kuno mangumbitay. Agbunga po hon. Gisik. Isik sa unggoy. Lagi apilan. Saging sa duha. Tulo. Ikatulong puno. Dara. Mo nag-ikaapat nga puno guys sa saging. Sa saging apa? Dengagon o tundan? Dengagon nga saging. Nami pakero. Ya ito. Ito tundan. Buto. Kiri. Lagi. Saging og lubi. Dati dong. Kau na tayo saging dong. Apa dari ibu tangga gangkoan, tangga kubasa, nah guys. Bisa. Ini. Ini butang, kalau coba buhi, butang pokok lisus ang kuan guys. Lisus kubasa karung. Menurut pun dia. Ada na tabunan na. Oh, double purpose ni guys, saging kubasa. Sunod na rin, mahimo na kubasaan, mahinlo na nino. Mahino mo ng kuan dali guys, mahino mo ng lubihan, sagingan, kubasaan, kanaul. So karapit magtanong. Wala. Nagdakos kuan. Saha. Saha saging guys. Gara ka murug dako-dako. Gara ka dako-dako na. Kapag Gabriel may tigtanong, ako may tig pasan. Ano, doon pa kayo marigid. Dir. Maligid doon, ha. Nangawiran. Karoon yung matumba guys. Butang nga nagjuta. Ito ako iningaw. Katanam na og na po kapuno nga saging. Manamay kuan guys, pananam. Katanam may og kuan og lubi. Tanan apil na das nangagi 42, apil tong 12 das nangagi. Nakaron pod nagtanam mi og saging po napo ra ka puno amang natanam ron kay wahi kuan kanang ngana na saha. Kita pag saha guys. Manguli na mas papagabril kay hapon na. Unan mo, Jack. Unahan mo! Na may nangraha na to si babaw. Ko. Nangraha sila. Thank you Lord. Nakatanam na mig saging o kuan. Lubi. Nadari. Dara na hibawan. After 1 year, maka bunga na ng saging dari guys. Puhon.